Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista ni San Josafat, obispo ug martir. Usa ni siya sa mga naningkamot nga magkahiusa ang Orthodox o ang Latin churches nga kaniadto o gani hangtod karon naagyod ang panagbuwagay tungod sa mga prinsipyo nga nagkalahi. Busa uban kaniya maningkamot sa tas pagampo nga magmalinawon ang tibuok kalibutan, magkahiusa ang nagkabangi nga mga nasod ug mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno. Iampo sa nato padayon nga mahunong na unta kining pandemic ug nga ang atong mga benefactors, mga donors tagaan unta og mga grasya nga ilang gikinahanglan. Uban kang San Josafat atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ibubo dinhi sa simbahan ang espiritu nga maoy nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga kalag nga iyang gibantayan aron tungod sa iyang pangama. Kami usab nagilig-on sa maong espiritu dili maulaw sa paghalad sa among kinabuhi alang sa among mga igsuon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Nakalipay ug nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma, minahal nga igsuon, tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Tungod niini nakabaton ako kaisog ingon nga imong igsuon diha kang Kristo, pagsugo kanimo sa pagbuhat sa angay buhaton. Apan tungod sa gugma napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Kaniadto wala siya'y kapuslanan kanimo, apan karon mapuslanon na siya kanimo ug kanako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot aron mahibalik siya kanimo ug dili nagayud mo bulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo.
Gimahal ko siya ug labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kun giila mo ako nga imong katabang, dawata siya sa mara nga ako'y gidawat nimo. Kun kaniadto makahimo siya kanimog sayo o nakautang kanimo, ako lay paningli. Ako gayud ang nangunay pagsulat ni ining musunod. Ako si Pablo, mubayad kayod kanimo. Dili ako buot nga pahinumduman ka nga utang mo kanako ang imong kinabuhi. Busa igsuon, buhata kini alang kanako tungod sa Ginoo. Lipaya ako ingon nga igsuon mo diha kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Bulahan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nalukapa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Iyang gibuhi ang mga ilo ug ang balo, apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, danay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Pariseo nga nangutana kang Hesus kung kanus-a maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Walay makaingon ani ara o ato ara. Kay ang paghari sa Dios anaa sa sulod ninyo. Ngunya miingon siya sa mga tinun-an, moabot ang panahon nga mangandoy kamo pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili gayud kamo makakita niini. Adunay daghan nga moingon tua didto o di adiri, apan ayaw kamo pag-adto aron pagsusi niini. Ingon nga ang kilat mukilab tadlas sa kalangitan gikan sa usa ka bahin niini ngadto sa pikas nga bahin, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan una sa tanan, kinahanglan mag-antos siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa mga tao nga nagpuyo niining panahona karon.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Inig pangadji natog amahan namo usa sa atong sangpiton diha or ihangyo sa Ginoo sa atong amahan moingon din ta moabot kanamo sa tuy moabot imong gingharian. Nya ganahan mo nga maghari ang Ginoo. Tinuod gyud nga ganahan mo. Nakasabot ba ta ani? Ang mga Parisiyo wa kasabot. Mo nang ilang gipangutana si Jesus, kanus amang gyud na maghari ang Ginoo? Ingon di si Jesus, ang paghari sa Ginoo dili na makita. Ang paghari sa Ginoo anha na mahitabo sulod ninyo. Ang pasabot di ay di na ta magratol-ratol nga hala, tuay Ginoo didto. Tuay Ginoo didto. Adto ta didto kay tuay Ginoo didto. Sa aril ta San Vicente sa awa diha, Siano ra na diha. Kadto didto kay tuwa toy Ginoo. Katong paria, may tong paria kay naagi toy Ginoo na. Sa karid ang gamisan sa wa nila mi oy, wa tay makuanan. Ug mao gani atong batasan, di maghari ang Ginoo. Kay ang paghari is Ginoo matud pa ni Kristo di ni makita. Dili ni usa ka lugar, dili ni usa ka butang nga makita, kung dili anhi ni mahitabo sud nato. Kumusta man mo ron? Naghari na ang Ginoo diha ninyo? Sure? Kinsa man dinhi ang siguro gyud nga naghari ng Ginoo diha niya isang kamot? Kana siguro jud ka ba nga ang Ginoo di na gyud ri naghari na gyud nako? Sige. Oy, way klaro. Unsa may timaan nga naghari na ang Ginoo o naagid ng kalinaw? Kana gyud mag-una ang kalinaw. Ang taong malinawon giharian na Ginoo. Musta man mo ron, malinawon mo. Wa mo magsigig hisgot ang mga utang sa inyong isigataw. Maayo. Wa mo magsigig hisgot ang mga utlanan sa inyong mga yuta. Wa mo magsigig kabalakaan ng inyong mga anak, maka-eskwela pa bagdili. Wasad, wa mo mabalaka nga makobid mo. Maayo. Wa mo mangural sa inyong balay. Ngural lang, balaka pa dahil mo. Oy, mga buang nun tayo. So, bahala na mo diya, basta na ay kalinaw. Nyaon sa maning kalinaw, ang kalinaw maunay makapahatag nato sa ikaduhang timaan sa gingharian sa Dios. Unsa may ikaduhang timaan? Unity, panaghiusa, kahiusa. Kung ang taong malinawon, may sana siyang makighiusa siyang silingan. Muna si San Pablo, bisag na priso siya, malinawon man siya dito sa prisuhan, ni amay nagbangi nga duha. Nagkabangi ba? Sa tingan na to? Si Pilimon o si Onesimo. Mura magkanis Onesimo, ulipon manini, sulugoon manini Pilimon, pero iyang gi-reject. Basig iya tingin gipapriso, kay ngano nagkita man sila si San Pablo dito sa prisuhan. Niingon man kay San Pablo, gusto ta ko magpabilin siya diri, pero ako ni siyang ipadala balik nimo. Nya dunay gitambag si San Pablo, siya ikaw buutan man kay nga rin ako, may makay kang muatiman ako, nagtuo mo jud ka Ginoo, karon hangyoon ti ka. Dawata pagbalik si Onesimo. Tingali ka ni adto wa say kapuslanan para nimo, karon mapuslano na siya. Tingali ka ni adto imo siyang ulipon, karon imo na siyang igsuon. Amo na siya unity. Kana bang magtan-aw ta sa ato isig katawo, dili na kontra sa politika, dili na kontra sa kaning niang sa inilugay anang yuta, dili na kontrak tungod kay kabit nas imong banas una or uyab nas imong bana, ex nas imong bana. Bisag magkuyog pa sila, anang malinawon ra gyud ka. Nya mo na inyong bation mga asawa. Kakita mo ron nagtabi ang imong bana ug ang iyang ex. Malinawon ka.
Oy, wagin may klarong tubag na. Wa day kalinaw. Karon magkahiusa. Mao na kani si San Josapat gisugdan niya pagpaningkamot nga magkahiusa ang Orthodox Church ug ang Latin Church. Kay nagkabangi naman niya sa iyang paghiusa ani dunay mga fanatic didto nga mga tao nga di gid sila mosugot nga maghiusa nga mobalik sila pag kaning tahod sa Santo Papa sa Roma, gipatay siya. Nya iyang gipakita nga wa gyud siya musukol, nagpapatay siya adtong tao nga niingon og mubuhat kay kaana nga imo giming hiusahon, moari gyud ka diri patyon gyud kanamo, patay gyud siya. Nya kamo, andam ba mong magpakamatay para magkahiusa o andam mo patay aron ka malinawon? Usahay ra ba kita nangita tag kalinaw pinagis pagpatay sa tuig katawo. Karong bago na nasa gipatay nga judge man siguro to. Patay na sad. At sang niaging mga pila na to kaadlaw, din sige patay, di ba? Perti patay. Nya kamo musugot mong patyon para lang magkahiusa. Ikatulo, nga timaan nga naghari ang Ginoo kanang wa nay sala nga mahibilin sa atong kasing-kasing og huna-huna. Kana bang di na ka magsigig igon nga tao raman gud ko makasa man gid ta, tao raman gud ko kasa raman gid ta. Ngano gud taong tao sige kag ingong amahan namo nya tao ra di ka, di ka anak sa Ginoo. Di ba? Nya magsige pag ikag ingon ani, tao ra man gud ta, kasaha man gid ta. Sige. Ubanin na lang na nga tao ra gid ta. Pero hain naman ang Ginoo, nihari ba nimo? Nyag nihari nimo ang Ginoo, naa pa day sala diha. Para nagong pagsigig pamalikas, ang pader di gyud mapugnan pa diri makapamalikas kita sus kasi gyud mga anak. Kono, suway kono og pangayo os Ginoo nga mohari isya nimo. Tanaw na to kanang kasiaw sa imong mga anak, mamalikas pa ba ka anak? Dili na ug maghari ng Ginoo diha nimo, makita nimo sa kasiaw sa imong mga anak ang grasyas Ginoo. Magsige na kag ingon, Lord, salamat kay himsog kay ako mga bata. Kusog imo dagan. Tana lagsik ang usaw na ni kat-kat gyud bongbong. Salamat kay Lord kay makasaka pa gyud. Nya ambak dayon. Lagubo dayon. Inka ligo nagtuhod Lord Wa man gyud mabali ang tuhod, ambak man. Ana nya dakpanay iduot tong inyong TV nga flat screen, buak dayon. Inka kusgana sa akong mga anak Lord. 3 years old pa man lang ni buak mang TV. Di magsige kag daig sa Ginoo no? Sakto ba? O hapak dayon, ikaw giingon ka. Sos, ang gahari nimo ang yawa. Niya ang pari sad, kakita sad sa sakristan og sa dinhi nga nag-serve, di sa kay may mo serve, mo smile ra. Kalimot man gani sa stula. Na. Wapat hari Ginoo ani. So gikan karon sunod datas panigingna ni San Josapat maningkamot nga maghari ang Ginoo nato. Kinsa may makadesisyon nga mohari ang Ginoo, kita rasad kay anhi man dinhi maghari ang Ginoo. Ang kinsa may moabli an imong kasing-kasing magagad kag laing tao, di ikay abli, Lord hari ko. Muna nga niingon diri sa atong tubag sa Salmo sa to, bulahan limot man ko ato. Bulahan sila nga gitabangan sa Dios ni Jacob. Bulahan kita og mo welcome tas Ginoo nya maghari na siya na mo'y mutabang nato. Bulahan ginang gitabangan sa Dios ni Jacob. Kita dinis atong parokya, gitabangan ka ta sa Dios ni Jacob.
gitabangan kita. Iyang gipangtandog ang mga kasing-kasing sa mga tao. Nya ni donate dinhi bisag karong panahos pandemic, daghan kay tag mga donors, unang daghan sa kay tag project nga nahimo. Nindot na kay atong simbahan. Ambot pila nila nahibilin sa atong mga slots katong gipamaligya. Oh, may ning ato ning i-announce daan. Kay bawo mo pila na inahalin? Sa 3,500 nagisugda na tog baligya atong September 28. Nya akong bana-bana ato duha ka buwan una mahurot. Karon pila naman ron ka buwan? September 28 tagasugod. Usa pagtunga. Kapam takabot og November 28. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 3,471. Ya, pila na malay available. Ala, mahutda na mo ani 29 na lang kang available. 29 slots gikan sa 3,500. 29 na lang ka slots ang nahibilin. Sa ato pa gitandog sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao kay gitabangan ta sa Ginoo ni Jacob. Mura biyag imposible nga mahitabo ni less than 2 months. Ako gayong paminaw ato, ambot lang makabaligya baka taanig 1,000 ka buok in 2 months. Nya 3,500 gud ni. Gatuod jud kog maabutan og Disyembre. Sus kaayo gyud sa ato mga isig ka tawo. Ato na lang ning i-extend kutob sa Domingo, karong Domingo ba. So kung mahurot ni karong adlaw, napamoy chance nga mo palit hangtod sa Domingo, mahimo gyapon mong part sa atong love offering. Nya harian mos Ginoo, tagaan dayon mo gugma, kalinaw sa tong usa kahiusa og kaning kasantos sa kinabuhi. Nindog ta. Mga igsuon, ang atong pagtuo maoy nagdani kanato pagdangop ngadto sa Ginoo ug pagdawat kaniya sa atong kinabuhi. Mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa nga maoy gisangunan sa pagpangulo sa simbahan nga sa kanunay mapanalipdan sa Dios ug makasugakod sa tanang pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod nga sa kanunay magmadasigon sa pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubangutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga kaigsuonan natong mibalik na sa sabakan sa Dios nga maila na ang kalipay nga dayon sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
na ngamuyo kami kanimo amahan alang sa among mga panginahanglan diha sa pangama ni San Josafat dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining panong, kining bino, kinaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga sabo, pangaliya, sihatag na kanamo, unang itong Ama. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Maluluyon nga Dios ibukbo ang imong panalangin niining mga halad ug lig-una kami diha sa pagtuo kanimo nga gipadayag ni San Josafat pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Josafat sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Josafat, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo.
Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. Hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I am. Magampo kita. Ginoo, kining pagkalawat nga langitnon, maghatag unta kanamo sa espiritu sa kalig-on o kalinaw, aron tungod sa panigingnan ni San Josafat, ang among kinabuhi, ikatahan namo nga mahimayaon, alang sa kadungganan o kahiusa sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubadan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria Panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang paghari sa Dios. Unsa may atong buhaton, kinahanglan lang kitang magpasulti or musunod sa iyang style. I-promote ang kalinaw, kahiusa ug kabalaan sa kinabuhi. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang ato na lang nahibilin nga slot sa original nga 3,500, 29 na lang ka slots ang available. Pero ato ni siyang i-extend ni hangtod sa Domingo. So ang mopalit hangtod sa Domingo, maapil pa mo sa atong blessing sa love offering. Mapuno pa mo sa gugma. So pamalit na mo, basig na payo pakapalit nyo din Maabot ni siya og 4,000 ka slots ang mahalin karong simanaha. Adi ba gikan karon ba hangtod sa Domingo, basin pa dayong moabot og 4,000 di maapil na tog pamayad ning uban natong gastuhanan nga wa ma-covered atong 3,500. Pero pasalamat kay tano sa atong mga sponsors, mga donors nga dako kay mo gikahatag. Malipay pod ang atong mga nagtrabaho dinhi ug ang tanan nga kinahanglan ba sa atong suporta. Ang ato ding lingkuranan na finalize na sa Pastoral Council ug Finance Council na nai-deliver diha nga duha nga kapilian niya na desisyon na ni adtong niaging gabi ba to the other day pa niya i-pull out na naro mga sample diha kana mga models kay doon na may final nga style or design niya inig-deliver ato nilagbalik dire ang kato nagyong final na nga kaning design. So iampo nato ang Dan Marit na furniture pinanguluhan ni Brother Dan Pagapulaan nga unta magmalampuson ang ilang pagtrabaho sa atong lingkuranan, ang ilang mga workers nga magmakugihon aron nga dali rang mahuman nya ang quality unta nga atong gi-set ila sad untang matuman uban sa gugma o kalipay sa pag-alaga din hinato dili lang sa ibayad nato pero mga buutan man ni sila mas buutan pa sila nako no ambot lang kamo mas buutan baka mo nako pero arang-arang man islag batasan ning atong nag-contract ana sila say naghimo aning atong granite so may masang pagkahimo ato lang obserbahan pagbindisyon sa mga kalag o amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Kahayag nga walay pagkapalong mo danagon ta kinila hangtod sa kahangturan. ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita
Espiritu Santo, karunong sa